Ang Ginoo mga kaigsuonan niya na usab ang inyong igsuon Pastor Delian magapaabot na usab pinagi sa pulong sa Ginoo. Nga atong pagatunan karon mga kaigsuonan, kuhaon nato gikan sa Book of Joshua or Hosea mga kaigsuonan, chapter 1 verse 6 to 9 mga kaigsuonan. Apan ang atong basahon usa lang ka verse o kuyugi ko ninyo samtang magabasa ako niini. Sa dili pa igsuon, padayon ako nagkapasalamat sa inyong mapinadayonon nga pagsuporta sa akong YouTube channel. Hinaot, padayon nato ang pag-share mga kaigsuonan aron mas daghan pa kitag mapaabtan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Piyugi ko samtang ato kining basahon. In verse 6 mga kaigsuonan, kay ingon dinhi, pag malig-on o pag maisugon kay ikaw ang maghimo nga kining katawhan, makaangkon sa yuta nga akong gisaad sa ilang katigulangan nga akong ihatag kanila. Sa dili pa ko mo padayon igsuon, tuguti ko nga akong basahon gamay ang background mahitungod sa Book of Joshua mga kaigsuonan. Ang basahon ni Josue mao ang sugilanon sa pagsulod sa mga Israelinhon ngadto sa Kanaan. Ubos sa pagpangulo ni Josue ang mipuli kang Moises o Moses mga kaigsuonan. Ang mahinungdanong mga hitabo nga gisaysay niining basahona mao ang pagtabok nila sa suba sa Jordan, ang pagkapukan sa Jericho, ang gubat sa Ai o ang pagbag-o sa kasabutan tali sa Dios o sa iyang katawhan. Mao to mga kaigsuonan ang nahitabo tungod kay kini si Moses mga kaigsuonan sa dihang namatay na siya, giandam niya kining tao o kining alagad sa Ginoo nga si Josue mga kaigsuonan aron mo padayon kini sa mong misyon. That's why mo ang atong pagatun-an ining takna karon nagauluhan, new courage for a new mission or bag-ong kaisog alang sa bag-ong mission mga kaigsuonan. Tulo lang ka lugar ang atong madungog nini mo bang higayon igsuon ug hinaot ato kining mahinumduman og hinaot makatabang kini sa atong kinabuhi. Ang unang lugar nga atong matun-an is ang word nga Egypt. Ang Egypt mga kaigsuonan, kung sa kaniadtong panahon didto giulipon ang mga Israelita, pipila ka mga katuigan mga kaigsuonan, niining atong kinabuhi karon, nausay nagsusamang Ehipto sa atong kinabuhi kung kinsa ang nagulipon nato. Kung kinsa ang atong gihatagan og taas nga panahon mga kaigsuonan, mao na siya ang nagsilbing Ehipto. Apan dako ta og pagpasalamat pinaagi sa kinabuhi ni Moses mga kaigsuonan nga siya ang nag-rescue sa mga katawhan nga Israelita para makagawas sa maong lugar sa Ehipto. Nagamit siya og si Moses para mahigawas ta sa ato ang daang pagkinabuhi. Dugang pa mga kaigsuonan, magamit usab si Lord nining panahon na karon og Josue mga kaigsuonan para dugang kaligon sa ato ang pagkinabuhi. Padayon ta igsuon, tungod paggawas nila ngadto sa Ehipto, and then kung atong padayonan sa pagtuon mga kaigsuonan, pipila ka mga katuigan bago sila naabot sa Kanaan mga kaigsuonan, si Joshua, kuyog ang mga katawhan nga Israelita, moabot ang punto nga manabok sila sa Jordan River. Mao na ang ikaduhang butang atong tunan. Ang Jordan River mga kaigsuonan, gipakita sa Ginoo ang iyang pagkamilagruso pinaagi sa pagbahin niini nga nakaagi ang mga Israelita sa maong dapit mga kaigsuonan o kining mao nga sapa o suba mga kaigsuonan na mala pinaagi sa gahom o pagkamilagruso sa Ginoo. Aduna usay hulagway kini sa atong kinabuhi karon. Adunay mga problema, mga kalisod sa kinabuhi nga susama sa Jordan River nga kinahanglan natong agian, kinahanglan natong malampasan bago ta makaabot sa ginatawag nga promised land mga kaigsuonan. Dugang pa niana mga kaigsuonan, hinaot unta nga inig-atubang nato ni ining mao nga pagsulay. Usahay almost mo give up na ta. Makaingon tas tong galingon nga wa natay paglaom, pero hinudumi igsuon. Bisan og wa natay nakitang mga pamaagi, hinumduman nato kanunay, God will make a way. Daghang kalisod nag-abot sa atong kinabuhi apan dili kapasagdahan sa Ginoo igsuon. Padayon ta sa katapusan, ang ikatulong butang nga atong makatunan is ang word nga Kanaan. So human sila mibiya sa Ehipto, daghan pa ang ilang nagian, Dead Sea, hangtod sa Jordan River ug uban pa nga mga dapit mga kaigsuonan, apan tulo lang kabutang atong gikuha mao kining katulong mo ang Kanaan, ang promised land mga kaigsuonan. Uban sa panalangin sa Ginoo, nakaabot ang mga katawhan ngadto og adunay mga pakig-away, pakigbatok mahitungod sa pagtuo mga kaigsuonan sa dili matuod nga Ginoo. Apan nining panahon na igsuon, ako kang sultihan alang kanatong tanan ingon nga mga Kristohanon. Nagsilbing Kanaan nato karon nga igsuon. Kanang inighuman nato maagian ang mga pagsulay, mga kalisod sa kinabuhi. Madawat na to ang walay katapusang saad sa Ginoo. Madawat na to ang ganti sa Ginoo mga kaigsuonan. Hinaot padayon ta nga mag-alagad taliwala sa mga pagsulay nga nagaabot sa atong kinabuhi. Og hinaot ko igsuon,
nga magmalipayon ikaw kanunay. Daghang pagsulay nga atong magian apan kaya na to ni. Ug hinaot igsuon nga dili kita mubiya sa atong pag-alagad sa Ginoo. Niya na usab ang inyong igsuon Pastor Dalian, nagapasalamat ug nagaingon, dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon.